Good morning. Mayong adlaw mga kaigsuonan. Anian usab kita karon sa atong pagsibya pinagi ning atong Bible study sa pinulungang Binisaya or Cebuano. Kining atong pagpadayon niining atong paghatod niining pagsibya nato karon mahitungod sa Biblia nga ato kining hatagan og tema kung how we got our Bible. Unsa pagka himo nato nga niabot ka nato ang Biblia. Busa ang mga higala. Kining Biblia una kana nga gihatag sa mga Israelita. Kining mga tawo nga anaa sa Middle East. Ang unang pagkahimugso niya na mao ang ginatawag na Old Testament Bible. Ug kining Old Testament Bible nahisulat kini sa pinulungan nga Hebrewanon. Hebrew mao kana ang panultihon sa mga Israelita. Ang gihatagan ni ana sa pagsulat sa maong Old Testament mao ang mga Hebrewanon nga sila si Moises o mga propeta. Sa ato pa, ang Old Testament Bible, it is a Hebrew Bible. Mao kanang original nga manuscript. Original nga Biblia. Unya, gihubad ka na kining Hebrew Bible nga kung atong banabanaon ang panahon niini 1,400 before Christ era or 1,400 before Common Era. Mga karaan gayod sa ato pa, wala pa ang mga relihiyon nga sama karon. Ang relihiyon ni atong una, relihiyon lamang sa mga Hebrewanon ug mauman usab relihiyon sa mga walay Dios. Sa mga karaang tao, Old Testament Bible. More or less 1,400 before Christ or 1,400 before Common Era. Unya gihubad kini sa pinulungan nga Greek. Nahimugso ang Biblia nga Griego or Greek ginatawag nga Septuagint year 285 ngadto sa 246 before Christ era or 285 ngadto sa 246 before Common Era. Nga sa ato pa, gikan sa Hebrew, gihubad ngadto sa pinulungang Griego. O gikan sa pinulungang Griego, gihubad usab kini sa tulo ka pinulungan. 3 languages. From Greek into 3 languages. Namely, Coptic or Egyptian Christians in the Middle East. So, Coptic Bible, ang nagamit niya na Coptic Christians, year 3rd century or from year 201 AD up to year 300
nahimugso ang Coptic Christian Bible. Unya, gihubad usab kini sa pinulungang Latin. Nahimugso ang Latin Bible nga ginatawag nga Latin Vulgate or Latin Bible year 4th century. Buti pasabot gikan sa 301 AD ngadto sa 400 AD. Nahimugso ang Latin Bible or Latin Vulgate. Kining Latin Vulgate or Latin Bible mao kini ang pinulungang Romano nga ginagamit sa Romano Katoliko. Busa from year 301 AD ngadto sa year 400 AD nahimugso ang Latin Bible or Biblia sa mga Romano Katoliko. Miabot ang year 5th century. Buti pasabot from year 401 AD ngadto sa year 500 AD. Nahimugso usab ang ginatawag nga Syriac Bible or Syriac or Peshitta Bible. Mo kini ginatawag o ginagamit sa Church of the East Christians. So sa ato pa mga igsuon ug mga higala, kining Biblia ang original ani mao ang mga Hebrew Old Testament nga gihatag kini sa Ginoo ngadto sa ginatawag nga people of God or mga Israelita. Unya gihubad ngadto sa Grego, Septuagint, o gihubad sa tulo ka pinulungan Coptic Christians sa Egypt or Middle East, year 3rd century or 201 AD or year of our Lord ngadto sa year 300 AD. O ang Latin Vulgate, Biblia sa mga Romano Katoliko, nahimugso kini 4th century or gikan sa 301 AD ngadto sa 400 AD. Unya, ang Syriac Bible or Syriac Peshitta nahimugso kini sa 5th century nga sa ato pa gikan sa 401 AD ngadto sa 500 AD. Busa mga higala, kung atong gayod nga susihon pag-ayo, kung kanus nahimugso ang mga Biblia, mauusab ang pagkahimugso sa ilang mga reliyon. Busa, kung tanawon nato gayod, i-analyze nato pag-ayo, nauna ang Coptic Christians sa Egypt nga nakahimo og hinubad nga Coptic Bible or Egyptian language Bible. Nauna sila sa Roman Catholic Church. Kaya ang Roman Catholic Church, dito pa lang sila sa 4th century. Busa mga higala, sa pagsusi sa kamatuoran, ato gayod banabanaon nga kita dili kita may salaag sa kamatuoran. Busa kung kinsa man nga mga relihiyon karon ang nagaingon nga sila ang tinuod nga relihiyon o tinuod nga iglesia, ayaw kamo og tuo ni ana. Nganuman,
Kay mas may nauna pa naman kanila nga halimbawa ang Iglesia Katolika Romana nahimugso lamang kini sa 4th century. May nauna pa sa iya nga Kristiyano nga mao ang Coptic Christians. Ang ilang Biblia, Coptic Bible. So, dili tinuod ang giingon sa Roman Catholic Church nga sila ang pinakauna nga relihiyon. Tungod kay may nauna pa man kanila. Mga higala, ang Roman Catholic Church nahimugso kini sa 4th century. Kiunsa kini paghimugso pagka-converter ni Emperor Constantine ug mauman usab ngadto sa panahon ni Pope Theodosius. Sa ato pa sa Council of Nicaea 325 AD ug ang Council of Thessalonica year 380 AD. Didto gipatuman ang pinulungang Latin Bible nga maoy basihan sa Roman Catholic Church. Busa ang pagkahimugso sa ilang Biblia mauusab ang pagkahimugso sa relihiyon nga Roman Catholic Church. Atong susihon pag-ayo ang kamatuoran. Busa, may nauna pa sa Roman Catholic Church ang Coptic Christians sa Egypt. Ang ilang Biblia, year 3rd century or gikan sa 201 AD ngadto sa 300 AD. Mas nauna ang mga Kristiyano kaysa Romano Katoliko. Daghang salamat. Kini ang inyong pobre nga igsuon, kabus ninyong igsuon in town, dinhi sa Placer, Pastor Absalon Rabadon Jr. Maghatod kaninyo sa pulong sa kamatuoran, pinaagi lamang sa balaan nga kasulatan nga mao ang Biblia. Aduna kitay Biblia nga Cebuano, aduna sab kitay Biblia nga Griego, Hebrew o English. Busa, mga higala, magsubay kita sa kamatuoran. Good morning. God bless us all. Praise God. Alleluia. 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 Amen. Thanks, Lord.